bakos kahanako, ang mga litag sa kamatayon nakaapas kahanako. Sa akong kasakit misampit ako sa Ginoo, iyang ang akong sa akong kasakit misampit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo ipamati niya ang akong tingog, ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang dalunggan.